ako. Pero silang malakas. Ma'am, 500 man plate diri ma'am. Kay layo-layo man. O sa imo libre na lang. Ngayon na lang kung Facebook account nimo. Sige pugi. Pre, kaya kung may una nakaturno dire, kung naay maabot nga pasahero, ako ha. Di siguro pwede oy. Papiliyo na tong pasahero kung asa siya mosakay. Di guro ta magsiniro pre kay pareha man tanang inabuhi. Uy pre, di pasahero. Ako na pre, ako na. Kalas ka bayot man din eh. Ay pre, kamo lang sa ang turno kay nahilis na day ang brake pad sa akong motor. Ikaw man kauna nakaturno. Imo na na. Bitaw, mo na pre. Uy, mga gwapo. Kisay mo na mo larga. Pero kasayahan ko kay siya una nakaturno diri ah. Walay brake akong motor dam, basig mga discreset ta. Bayuta ka. Sige, di mo larga sa inyo ha. Di bod gumularga pod kay dili pa man ako nakaturno. Samot na ko. Dam, may pagmabaktas lang ka sa unahan kay basig makakita pa kag motor dito. Ay, kalagot. Abi kay bayo ta di lang tapos sakyon. Bantay lang mo ron. Uy, kani kay Morg tinuod ni nga chika. Pre. Dai sika pre. Kuha na pre. Hirap magtintawanan niya abi kay chika. Wala man ka kay break pre. Di ako ana. Nag-idog na po yung mga zero ko. Sa ako ang gyapon mo sakay ron. Papiliyo siguro ta siya kung asa siya mosakay. Kasalig man kasi yung motor pre kay CRF. Wala pa lagi na impas. Madakpan ka, impas gid na. Kinsay una mo larga kuya? Ako ang una mo larga miss. Dugad ako nga driver. Safe ka sa akong biyahe. Sige kuya, sa imuha na lang kung sakay. Sige ma'am. Ay ma'am, sakay ka na. Manya akis ba na. Palit na nagliko sa kakahuyan. Sayang imong kagwapa. Dahil lang sakay sa ko amis. Sa mga kauban nga. Sirok pud kayo chika. Ay miss, dili lang kasako asakay. Kay minyo na ko, pero wala pa ko uyab. Sa bukan niyo, asa man ni kung sakay? Ay, dili lang kasako miss. miss. Miss, paminaw na ko, nagdali ka. Dili lang kasako asakay, kay 175. Ang ilaha 150 ra, hinay mo dagan. Sige kuya, sa imuha na lang ko sakay kay nagali jud ko. Ay ma'am, 175 na pero wala nang lisensya. Nabay dakop sa unahan basig madakpan mo. Dahil lang kasako ka kay kompleto. Dito violation. Miss, dili lang kasako asakay. Dili natin ka pabayaron. Libre na hatod. Sige kuya, sa imuha na lang ko sakay. Pre, nakausa ko. Pero silang malakas. Anuan ko ng Facebook account ko. Skartian ko na ron. Ma'am, 500 man plate diri ma'am. Kay layo-layo man. Pero sa imo libre na lang. Ngayon na lang kung Facebook account nimo. Sige pugi. Dara ko Facebook Burak. Lahat bayot na ini. Pero yung 500 ni. Oh, yun ka kanina, libre na to. Kani nga video mga idol, sponsor din siya sa 1xBet. Atong hilig mo posta diha umutalpak pag-register na sa 1xBet o gamit ang among promo code nga lang para makuha nimo ang bonus nga 6,000 pesos. Unsaon pag-register? Dali ra kayo. Naara sa comment section ang link. Sundan lang ang mga instruction. Ug kung naka-register ka na, daghan kayo mga games nga pwede nimo dulaon. Pwede pud ka mag-bet sa imong pinaka-paborito nga team sa NBA. Og dali na pod kayo money transfer. Kay pwede na sa GCash, Shopee Maya, Palawan, ug uban pang bayad center. Dali na pod kayo pag-cash out. Kay pwede na sa GCash. Oh, kung sa pa may gulat niya, pag-register na sa 1xBet.